Padayon ang pagpangita o kasulbaran sa Cebu City Government alang sa mga pamilya nga nanginahanglan og relocation site, ilabi na ang mga apektado sa pagbaha sa barangay Kinasangan, syudad sa Sugbo. Mao gid ang gibutyag sa Cebu City Division for the Welfare of the Urban Poor kun DIWOP karong Biyernes, Agosto 7. Sama na lang sa usa ka pamilya nga nagpuyo sa swamp area sa boundary sa Barangay Basak ug Barangay Kinasangan. Tungod sa gilawmon sa lapok og tubig, kinahanglan pa nila nga mulatay sa usa ka nipis ug huyang nga kahoy nga gihimo nila nga gianan padung sa ilang balay. Dinhi nagpuyo ang magtiayong Jonalyn Madjon og Dexter Companer, kauban ang ilang upat ka anak. May padiyag ang magtiayon nga matag muuwan, dili nila malikayan nga mabalaka tungod kay musud ang tubig sa ilang balay ug lisod sabang pagawas ug pag-uli sa ilang panimalay. Hangyo sa magtiayon nga matabangan sila, ilabi na sa mga materyales nga magamit sa pagpatukod og mas lig-on nga balay o mas layo sa baha. Matod sa usa sa mga opisyal sa DIWOP nga si Jocelyn Sabihon, kapin 80 ka panimalay sa Barangay Kinasangan ang apektado sa baha kung mubunok ang uwan. Sa pagkakaroon siya amo gina sila giatiman diha nga mabalihin ba na sila or amukin nangita yung mikinsa ng mga tag-iya diha sa yuta nga kung anak may gina sila diha. Sa nauna ng gibalita sa MyTV Cebu, gitudlo sa mga residente nga ang komplikasyon sa drainage system maoy usa sa mga hinungdan sa pagbaha sa maong lugar. Matud nila wala pay hustong aksyon tungod kay nalambigit ang luna sa usa ka pribadong construction company. Apan matud sa DIWOP, gipangitaan na nila og paagi aron maabli og maayo ang drainage system og ikonekta kini sa existing drainage system sa barangay. Atong nakuha ang habi sa DIWOP tungod usa kini sa 14 ka opisina sa Cebu City Government nga mitambong aron maghatag og serbisyo sa mga residente sa Barangay San Jose subay sa programang serbisyong sugboanon sa Barangay Caravan karong Biyernes. Ang Department Head sa Barangay Affairs kun bao nga si Attorney Christian Louis Ilustrisimo, may pasabot nga gipaduol sa maong programa ang frontline services sa gobyerno aron dili na kinahanglan nga moadto pa sa City Hall ang mga residente para sa ilang mga panginahanglanon og transaksyon. Wala tay limit sa hantod sa makaya nato within 8 AM mag-start man ta, usually 8 AM mahuman ta mga 3 to 4. Usa sa mga milinya alang sa mga libreng medical check-up ang 62 anyos nga si Reb Haridonia. Tungod sa iyang pangidaron, mipahimulo siya sa serbisyong medikal nga gipaduol sa barangay aron masuta ang iyang gipamati. Dili lang check-up ang iyang tuyo sa Caravan, kay nianhi sab si Ridonia aron magproseso sa iyang senior citizen ID. Sa pagkakaron, gihatagan siya sa mga requirements nga iyang kinahanglanon. Kare kuan kanang unsay nga nani requirements. Dugang ni Ridonia, makasumiter siya sa mga requirements kung mabalik ang Caravan sa barangay tungod kay lisod para kaniya ang pagbiyahe padung sa City Hall. Lakip sa mga serbisyong gipaduol sa barangay ang medical consultation, civil registry assistance, legal services, social welfare programs, employment services, veterinary care o uban pang mga serbisyo sa kagamhanan. Sa padayong pakikinabi sa MyTV Cebu News Team sa DIWOP, mibutyag ang buhatan nga naninguha sila sa paghatag og assistance sa mga pamilya nga nawad-an og panimalay tungod sa mga kalamidad o sa pagtabang sa mga informal settlers. Kaning Let the Light nga programa napud na sa mga opisina sir. Kanang nakapuyo na sila sa gibay amo na silang girelocate ngadto sila sa ilang kapuy-an na nagkinahanglan sila og kanang suga. Kini si Mark Irmas, alang sa MyTV Cebu.